nga ako mabayot. Ay pagbuot kung ako maglagot. Ay akong gusto tawgon ko ninyo og ma'am. Bisan pa og may nagbitay sa akong bugan. Usa ka adlaw niadto ko sa restaurant. Kay gusto kong mukaon og lami nga sudan. Og sa dihang gitawag na ko ang waiter. Miingon siya unsa man ang ato sir. Naglagot yun ko nga gitawag ko niya og sir. Gipabarog na ko kadtong maong waiter. Gihatagan na ko siyag nindot nga offer. Iyang hotdog ug ang itlog akong order. Sa kaadlaw niadto ko sa restaurant. Kay gusto kong mukaon og lami nga sudan. Og sa dihang gitawag na ko ang waiter. Miingon siya unsa man ang ato sir. Naglagot yun ko kagitawag ko niya og sir. Gipabarog na ko kadtong maong waiter. Gihatagan na ko siyag nindot nga offer. Iyang hotdog ug ang itlog akong order. Iyang hotdog ipalaman sa akong burger.